Ano dia? Murag ka gaduduwa, murag ka bata. Ngunit lagi ko aning bato, pre, kay ako lagi mo lugar din lagi. Kaunsa na taon ka, pre? Sa ka kong pre, na ko pre. Sigil mo kag kuha ng garden. Takadako nimo garden dito, maor gyapon nimo nabuhat. Bitaw, pre. May maayo ba? Bitaw, diretso na diga. Na may extra bitaw ligi dito kaya akong motor dito naguba man niya. Wa lagi lagi kay nagisip ko sa akong rising-rising na mo gabi dito. Sabi da ko ligid sa mo, pero ang problema lang ang magamit pa ba to? Bitaw, pre. Asa may inyong kuan balay, pre? Paal kong ligid, pre. Kung naman gani dito, pre. Kuyog lang galit doon ah. Kaya nga, oh, oo ba? Na, doon na balay bitaw ninyo, Doon pre. na kayo, eh. Wala, mausabi ng balay, Wala. mga gapon. Asta man. Are kay para makapamuhot ka pag kung ni misis. Nimo? Basta naman si misis nimo. Okay raman daw akong message, pre, nga. Pero gabi ilan mi sektor? Yate ra gud. Kasala ko. Ganin do pa nang kinana sa mga Sektorang iyang makaya lagi pero ako balik na po. Po. Yate na po. Grabe yung god. Ako ate di pa bingot mo, pre, nga. Sira ko to, pre, nangabang kong babae dito, pre. Kita pa kong misis. Babae ka na, basig bayot ka na. Bayot ako tao nga. Wa na ko na inunduman ng bayot, pre. Kay kadaghan akong na babae, pre. Di pang hinambok. Toro na buntis. Tara ko lagi, pre ah. Ako na. Oh, na, pre. Kadaghan ako na nga. Paggamit pa ba na niyo? Kumuha niya na. Ako na na. Daghan na si daghan kay salamat, pre. Oh, may problema ba sa migo? Muna na, pre. Tarong na, pre. Uy, salamat, pre. Uy, salamat, pre. Salamat ko kayo ko di, pre. Bitaw, pre. Bitaw, pre. Salamat kay nimo ligi, pre, nga. Oh, okay na, pre. Nay motor maagi diri padung babaw, pre. Oh, nay mo agi, pre. Nay maagi. Ya. Nami katamba dito na nga sakay lang ka. Ah, kato mo ko. Oh, marag mauna ka na. Mao na. Ya, unya, pre, pila may klitip dong babaw, pre? Dito ba hindi ra, pre, kay barato ra man yung diri gud. Ako usara ba hindi? Ya ako babae. Sige, pre, oy. Ale kang sakay ko. Ale ato ko babaw. Sakay ka, Brad. Oh, ale sa Brad, ato ko babaw, Brad. Eh, ale. Sa pre, ano na ko, pre? Ano na may motor, pre? Amping Sakay kaya. ko. Ay, pre, repeat mo babaw ano daw. Oh, ato ko, pre. Sige, pre. Amping, pre, amping, pre. Hina na tanong ha kay. Tiguang na biyan eh. Tarong tarong, pre. Di, ano na ko, pre? Salamat kay pre. Pre. Ano, boss? Wa mo ka ba sana bay? Kasabot mo na wa. Anong din na, boss? 936 wheeler up. Two wheeler siya man mo ha. Unsa ni wala ni labot uli kit wheelers ni una. Two wheeler. Wa na kalapot eh. Wa ni makina. Naunsa man ka oy. Nabuwang nga ligid man gihapon na kabugo man nimo buwang nga ka. Hindi ka. Ay atay. Six wheeler na na. Pila na ka ligid ay. Two wheelers na mo gigabit lapot na day. Unsa ni ra ligid na di. Ligid man na. Oh. Wheelers ka po na siya. Wheelers ka po na siya. Wheelers dong. Eskwela ka wala? Ala, makasito man dai ko wa ko ka-graduate. Ay atay na na. No entry six wheelers up nya kamo gigamit two wheelers up. Uy, giat. Ay, panga ka nga. Ligid din. Ligid ligid ni ligid. Okay, naunsa na tao. Nas bagay na tani ba? Mistik ang gawaan ka. Halag sitong ka. Oh no!